Ako rin si Red Sir Tumukin. Balitos. Na ako'y isa kasawa, kukulong anak. Patinugo na ko ang asawa natin sa kilit. Asa na asawa mo? Ang anak pa, ang anak. Oo, grabe. First time ko niyang kuyog mga kagsuna. Ang anak. Ang base na akong gidala sa NASA. Ako dahil si Rini Layuki. Ano asawa? Sawa ba yun? Akala ko Ano masawa asawa? na Ano din ang pwede ilang sila asawa? Ano ba ang asawa? Ano ang asawa? Ang among anak, wala. Wala din iba. Wala kabutong dosi. Ang among anak. Ang among kinala, bariton ko. Segunda ko sa baho. Wala. Sunod. Sunod ako Megson. Sa di pa ko mo paila-ila Megson, ako sang ipaila-ila ang akong asawa o akong tindong ako ang langga. Tindong sa, kaya ako mo paila-ila kay ano ba, prasa? Kung ako ang bata mo, ito kung bata Megson. Tindog ang bata. Tindong na, yung kaulaw. Sabi ninyo Megson, dako, doon kayo ang among kalipay Megson nga nakabot ni nilapita. No? Bisa kalisod sa mga ditong trabaho. Naman yung is bukid Megson. No, halata diya kay sa mong naong Megson, di ba halata no? Bukid yun ni Megson, di na proud to be mountain top repeated. Mountain top. Taga-bukid yun ni Megson. No? Nang na mo na mountain top kay naati dito sa tumoy sa bungtod. Dako doon kayo mga kalipay Megson, bisag dito rami, pero gitawag ni sa Ginoo. Wala ni masayad Megson kung saan kayong din no? Dako kay kalipay Megson, di ay pinimig babot Megson, napad ay nabautismuhan kung si kahamiling kalag. Dusi? Sila? Sila to? Dusi? O, imunana Megson. Salamat di kayo. Ang ako na yung kasulti Megson sa mga bagong nabautismuhan, no? Pagkadasig lang po ni Megson, dala. No? Na padayon dito sa pagpapangalagad kay Megson, dako ang among kalipay Megson nga magkita unya ka dito sa Gingharian sa langit. Amen. Megson, ayun lang. Ang dala rin Megson, soprano, no? Ako ang soprano. Unya ako ngalan si Ronilo Cayanong. Ronilo Ramos Cayanong, Mama Ramos, akong papa Cayanong. Ini atong gihandom nga paglaom ng mga kaluwasan, di na mawala, sister, brother. Kanunay di natin. Mabuhi man ka, mamatay tayo sa Ginoo. So praise God, ang amen sa kapulon. Okay, excited. Ako na po Megson. Grabe lang yung sunod. Siya na po. Excited na may paila-ila na ako asawa. Una akong ginawa mo asawa. Mo na akong dito yung hindalan rin. Patinugan ako ng asawa. Kaya nag-isi niya ang nagarilo. Tindog. Kayo ka mo. Yan. Una akong asawa. Ipagkarabot ka na ito ang asawa. Sa Diyos na niyo pagkarabot. Anong mga si Ana Cortez? Naba si Jackpot. Punos na sila sa Ginoo. Ako din si Rolando Cayanong. Igsoon niya ni. Pero ay mo katingala nga bata pa ko siya ha. Magulang ko pero bata pa ko siya. Paibuhan na ito. Mga membro mi sa Bunakid. Ang buhok na sa kilid. Ngayon na kayo ba? Rolando Cayanong Junior. Junior. Ako igsoon ako ni Rolando Cayanong Junior. Ang idala ng mga tingog. Ako ang tingog nga bisanasa. Pwede ko mo soprano, pwede ko tenor. Ihatag yan ako sa ihahan siya na. Di na ko mapasalamat kay mga yung Wala po sa mga maisunan. Mga yung pinakadili eh. Bitaw. May hapon sa tanan, mga isunan. Ang malipayang bitaw kayo, may. Ang hapon pwede na yung napita, mga isunan. Nakatilaw sila kamatis na yun. Kumboy mo sir. Bitaw, mga isunan. Nakatang may kamay. Kaya kinala, mga isunan. Nanira po no, naglang gidala nga panimog tinur niya ako po kumain ng gitara niya sa dili pa din pasalamat ko man sunan sa pagkaon niya pinsuga na ba isa ganiya napagaw pero ako man sunin komisyon akong tinur nagkakaon ko ice cream salamat sa ice cream ha Ako sa sunod quality na kaya ko malito man sunan akong asawa akong tinur Hindi ko isawa eh na. Sunay akong planay sa sunay. Huwag ito'y lain ng sunay. Kaya mga ginagawa. Ang ipangalan po sa kuha mga sunay. Pangalan niya po sa
Ali. Ako, niya ang akong apelido mga isunan. Yuson akong middle name. Niya ang apelido Burbilyo. Nakakahalul na ang katapusan kung moabot na unya ang pagbalik niya. Pailhon na sa Diyos ang katauhan, silutan sa Diyos ang dautan. Mao kini ang dangatan sa katauhan, nga musubag sa kabalauran. Ang maigo wala na gayo'y paglaom, kinabuhi mo wala na'y kaluwasan. Ngutngod nga kabaho, imo maangkon ang dagat ug tinubdan, mahimo nga dugo ang kainit sa adlaw makasulog sa tao. May kalingit mutahon sa kalibutan, mao kini ang dangatan sa katauhan, nga musubag sa kabalauran. Ang maigo wala na gayo'y paglaom, kinabuhi mo wala na'y kaluwasan. May pag-anto sa daghan nga katauhan, ang ulan nga yelo nagsikwinta ka kilo, mga pasigaan ng hambang maligayan, tutuman lang ang iyang kasuguan. Mao kini ang dangatan sa katauhan, nga musubag sa kabalauran. Ang maigo wala na gayo'y paglaom, kinabuhi mo wala na'y kaluwasan. Mao kini ang dangatan sa katauhan, nga musubag sa kabalauran. Ang maigo wala na gayo'y paglaom, kinabuhi mo wala na'y kaluwasan. Kinabuhi mo wala na'y kaluwasan. Kinabuhi mo wala na'y kaluwasan. Abisabat mga igsoon, ang awit perting induta pabinawon, nga kung maigo gani ka sa mga hampa ug mga kabahong, wala na kay kaluwasan. Aluna kita'y Diyos na atong kalampanan, sa panahon sa mga kalisdanan. Siya nag-aingon, dili kanya biyaan, kung tumanon ang iyang kasukuan. Ayaw pagdugaya
nagulat na dawatan ng manluluwas ta. Ang kinabuhi ta nga atong hinulaman, ato kayo't kininaambingan. Kay basin sa kalim iya nang nakuhaon, dili kayo't kita makapukon. Ayaw pagdugaya kung nagahandong ka, nga mo alagad kaniya. Si Jesus kanimo karon nagulat na dawatan ng manluluwas ta. Ayaw pagdugaya kung nagahandong ka, nga mo alagad kaniya. Si Jesus kanimo karon nagulat na dawatan ng manluluwas ta. Dawatan ng manluluwas ta. Dawatan ng manluluwas ta. Mao ni ang atong obligasyon na tubangan sa Ginoo, ato ning pakigsaan sa Ginoo karon nga kabutagon, maghimo kang pakigsaan sa atong damhanan nga Ginoo. Atong tanaw 4:19 sa Pilipos, unsa ang saad sa Dios mahitungod sa tanan natong gikinahanglan. Tanan nimong kinahanglanon, pamilya asoy ang tanang kinahanglanon nimo sa atong tanan. May saad bang Ginoo mga kaigsunan? 4:19 sa Pilipos, ug ang tanan ninyong kinahanglanon igahatag kaninyo sa akong Dios, sumala sa iyang mga bahandi sa himaya diha kang Kristo Jesus. Sa ato pa kung kita magmatinuanon, ang atong tanang kinahanglanon igahatag kana sa Ginoo nga lihi kanato kana kung kita magmatinuanon ngadto sa atong Ginoo. Kung bumalik siya, andam ka na ba? Kung andam ka na, kuhaon ka. Kung dawaton mo ang kinabuhin dayon, walahan kay ikaw
sa tanan nining kalibutan daghang kabulagan itamo ang tuslan tunay kasumbaran itugyan ka kang Jesus ang tanan akong hinumduman ang mabubuhat sa tanan nining kalibutan daghang kagulangan itamo ang tuslan tunay kasumbaran itugyan ka kang Jesus ang tanan itugyan ka kang Jesus ang tanan itugyan ka kang Jesus ang tanan itugyan ka tanan. Ano ra ta ning kalibutan? Ikaw o ako, dunay kasalanan. Igsoon sa imong pag-alaga nag-ibot kanimo ang pagsulay pag-igsoon kanina isugi ang tanan ang una lang ang imong kasalanan igsoon ang una ang imong kasalanan nga nahimo mo kaniya ayaw pag-isipan nga ikaw walay kasaypanan ikaw kakuno na'y kasalanan igsoon sa imong pag-alaga tutok igsoon ng Jesus sa imong paglakaw padayong igsoon sa unang dula kay paglaom igsoon ang una ang imong kasalanan nga nahimo mo kaniya
Ikaw ako dunay kasalanan, dunay kasalanan. Sige lang tulog, kada ang tanong mo, basa kami pininte. Sunod mo kung tayo ko ng kata at okay ako. May sunod. Okay na mo? Abang ginamay ka na dahil nito ko na yung ison. Tama tigil saya may sunan. Among kataan ko ng English nga okay ako. Pagkuti ako. It was once hard moment in the evening, as I think about what was happening. I feel so sad and really worried about myself. I feel that I need Jesus in my life. Hold me, Lord.
kita sa Diyos.